Oh! Ripaw mo na radyo! Kisay tao niya? Nga nung ipaw mo ang radyo! Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Ay, di malasagin ako eh. Di malas yung kayo. Dahil sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng television. Di anam-anam mo pamatay ang mga sakop. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay, nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dini sa balay sa Dios. Tungod kay wa ni makapugong ug makasanta sa kagaw ni Cain, nga may kuyanap sa atong dapit. Tendisyon ni ako, Padre. Kaya ako nakasala. Isukit ang ibo pangasala. Ikaw! Ipatay niya ang pare! Ipatay ang pare! Nagtusak-tusak ka na sa mga himat yun na ang imong kahag. Ayaw ka ko lang. Kanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahulutanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kahag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain, dagkong ugago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulo. Kagaw ni Cain, sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain, sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algin Abakita, spinner Nelson Tantano, recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Wa magtuos si Teresa nga magkitas ng duha si Flor sa opisina sa hipi sa kapulisan. Magkuwat si Flor ni Teresa, hantod mahuman ang interview ni Teresa sa hipi. Pulos sa labtunon ang mga pangutanan ni Teresa bahin sa wa gyapoy sulbad sa kamatayon ni Amado o pulos sa labtunon ang mga tubag ni Leo. Human sa interview, kadali lang nagkasulti sila si Flor o Teresa. Bisan sige sakitan sa dugan si Flor o miangkon nga dili na ni maangkon si Alan apan sa hilong misamot kadako ang iyang kapungot ni Teresa o ningih kayo na apil na si Alan. Miabot na utas lang si Bebet o Teresa sa City Hall apan kalit lang may sakyanan nga hapit nila ikabangka. Okay. Asa ka ta parking ani ha? Napuno naman parkingan sa mga sakyanan. Matuyog lang tas luyo. Basin to dito bakante. Patay! Panuway mo yung tuwa eh. Bika, Debbie. Gawas ka! Tao ni Roger! Gawas! Gawas tayo! Gawas! Tess! Gawas tayo! Tess! Ano? Tess! Okay, may gawas si Roger, Tess. Abusahan ka ba ninyo? Bika! May iba bang mangutana? Magputaan na pa mo! Ayan! Tanawa ko nung maayo kung hain napita ang imong gidrive ang sakyanan. Sir, kato nga na sa doong amisod sa among sakyanan sa parking space. Tanawa ko nung maayo palihog lang. Dili kay mo dayon kag ingon nga abusado mi. Ay, pagtingin ko, John. Sinsya ka na, Tess. Actually, wag yun kabantay nga kung kuyog nga nakasuod na diay mo. Nasalip na naman good mo gamay, mao nga wa makabantay nga kung ang nag-drive sa akong sakyanan.
Hoy, pangayag pasaylo ni Tess. Oh, ikaw. Pangayag pasaylo ni Tess. Wala kinahanglan, Jer. Gamay ra kay ni hitabo ang gamitan natong mga dili angay puong nga inga nato sa tao nga wa magkasa. No. Kinahal mangayag kag pasaylo adyon. Para na ko bisubra ka. Pangayo ng pasaylo. Pasaylo ako. Mao pag-ipag-abot sa mayor. Ito na tayo, Ben. Okay. I-parking lang na kong tarong sakyanan, Tess. Palihon ko atas sa iyong sakyanan, boss. Mahalo na ba na? Sangiran niya, Tayaon na ba ni Amo? Ay, sorry kay busing ha. Nagkadatan mo kung ginihagot. Naglagot ko nagtanaw sa driver na test kanya ang sigaan ko sa iyang mga mata. Mauukapugog ba? Dali na tingaling muhuman ang tuyo nila din ni City Hall. Patik tabang og bantay ha. Ang dito malipat ng manggawas nila sa City Hall. Oo, busing. Kung manudan ta dito, busing. Kung manudan ta dito ba, ibaw man may nga suod king as mayor sa bisi na yun. Yun maganin ang duha na mo ni Papa Sisto. Taon naman. Ano pa man sila magkawas sa City Hall? Nanggawas sa mga mga taga-media, busing. Mauna akong kikahibungan. Ano nga pa man sila magkawas, Teresa? Musod ko sa City Hall, busing. Yaw. Susihan ng kunong ilang sakyan sa giparkingan. Lantawa ko na, Aljon. Oo, busing. Saman. Uy, wala naman ang ilang news patrol. Usa! Wala diha. Nagkabiya na. Wala takabantay na. Kung ang nasab ni Teresa ang gipati kong kapungot ng dunia. Dali nasab! Mayroon sab yun nga gisugo ko nimo nga kuhaon ako hilom ning atong patrol. Maayo gid kayo nga naghuwat ka sab sa luyo kay sigurado magyud nga nagbantay sila. Nakita man akong sakyanan ni Roger nga nagparking. Mailaeng gistan bayad adto. Ikaw yun nga makita nilang mugawas kagikan sa tubangan sa City Hall. Naikog ko ni Bet. Basin maapil ka unya sa kasuko ni Roger. Kapila na gud kami tabang og tako nako. Aw, kung subak ko, mga tanay sila nako. Kapil lang may pag-ingon nga, walang sila kabantay nga, miagi pagay ko sa ilang dool. Nga naman, hadlo ka? Nahadlo kong maapil ka unya, Bet. Ay, kabala ka. Kamaom ko mga tarungan. Ikisa may mong gitawag. Connect village man si Alan. Sukat pa ni ganiya sa pagkahuman sa interview sa mayor. Gitawagan ko na yun siya pero dili ko siya makontak. Nagsabot man ka mo nga si Alan Ray mukontak ni mo. Di manggod kalikayan. Aputon kong kabalaka. Abi ni mo, Bet. Wa nagit ko buhay. Buhagi o kulba. Doon ako ipangutanan ni mo, Bet. Okay, unsam na. Ganiha ba sa pagatubangay na mo ni Flor? Unsay imo nakita niya? Gituyo biyan ako nga magpalayo ko ninyo aron putanaw na ko kung say expression sa naong ni Flor. Kung ambot ang ka kung nasayob ako o mas maayo ko nasayob lang ko. Pero kung gusto ko ingnon ta ka nga di lang kay si Roger ay imong bantayan, Tess. Kastas Flor, bantayanan sa bang iyang mga lihok. Bisag nag-shade siya, pero maila kayo ngay magitago siyang kapungot nimo. Bantayanan sa si Flor. Maglisod mo kog tuo aning nahitabo ninyo eh. Libaw biya ko unsa mo kasuod. Pero
Tungod lagi aning gugma-gugma. Daghan kayo may tabo sa. Kani ato, makadungugan eh kung ingon-ingon inihitabuang. Moingon lang ko nga nung magpadaman sa gibati. Pero, dili gudi ay kaangay mangandak. Pero, kuhaan ko sa pagtuo nga tungod kay napakya si Flor. Ug ako mo ay may daog. Pero sa akong tanaw ni Flor, param niya, mga duwaan ra niya ang mga lalaki. Kaingon lagi ta nga anad siya ng buhata o sayon ra kaayo para niya ka ng buhata nga duwa-duwaan lang yung mga lalaki. Pero kung ibati na gina siya gugma, mo na. Si Alan mo yung gigugma. Nagsunod na to sakyan na, noy. Tandako sa hawan kung mulusot yaw. Kinsa man na. Oh, bibig. Hilay ko si Teresa, busing. Walang damang nasundan na to sila. Mubalik na tingali na sila silang studio. Oy, matod mo pagagani ha. Ipunaan na sa ni Teresa ang gibati ni mong kapungot. Karon pang tanon ta ka. Unsa man gusto mo mahitabo karon, busing? Sulti dayon kuno si gusto mo mahitabo karon. Duha ra pilian, busing. Tumpulo na ko ang luyo silang sikinan aron mo tuyok-tuyok kini. O baka ha, kanita na ko kuberti. Mo silang paghunong kung usahon lang nako sa nga tagito na ko si Teresa. Unya, patyon si Bibit. Ibalik sa hiling nga dagan ng patrol. Okay, pahinayan good. Oh, may signal sila, Tess. Nagkakita ko. Paunahan sila, Beb. Naguna na sila. May right signal sila. Ilugar ang patrol palihog, Beb. May problema. Idaw na imong windshield palihog. Oh, nanaog si Roger. Okay. Hi, Tess. Sure. Naglikay ka na ko. Boy! Dili, ikay akong gipakigsultihan, Bit. Sorry. Hiwati ka, Tess, nga mahuman ang imong tuyo sa tihol. Huwag ko mahibaw may tuyo ka na ako, Jer. Gipahibaw ba ko nimo nga may tuyo ka na ako? Gipahibaw ba ko nimo nga huwaton ko nimo kay may tuyo ka na ako? Wa, Oh, dili man tingali daotan nga bisan wa ako mopihibaw nimo nga waton ta ka. Kay tuyo man lang unta to nako nga imbitahon ka unta nako usa ka paniudto. imposible ka ayo. Unsa ba imposible? Di pa, tingkaod ng oras sa Jer. Sa parehas na mong apirming nag-apa sa oras sa mong trabaho. Mao ba? Okay. Sorry yun kayo. Nga nulit kayang kamay ko na nako, Jer. Sorry nga mao katayo kong nasulti, Tess. Pero hinaot pa unta nga nasayop ko nga naglikay ka nako. Pinaagi o niya sa imong pisan respitar lang nga musugot ka sa ako o niyang pagdapit Wa ko mo. maglikay nimo, Jer. Naato lang nga, ni ami sa oras sa trabaho. Pasarigi lang ko, Tess. Kaya ano na kumutuo nga wa ako ni mo likay. Kung dawato ni mo, ang ako o niyang pagdapit ni mo. Kung nagtumong lang, nga wa ko'y trabaho, Jer. Ano magkag... Mauro na. Nya, sorry yun kayo. Nalangan mo sa mo. Okay, Roger. Nagdali sa kid me, Jer. Tana, Beth. Bye! Okay. So, sugot ka. Dawati na mo yung imbitasyon. Tis, sa'yo mong ginaw na? Lahi na gid kaayo kay sa kaniadto, Ben. Ang silay. Kaniadto,
So, pa may magkasabot si Alan. Suod kit kaayo mi si Roger. Suod may si Flor. Suod ming upat si Roger, si Flor, si Alan ug ako. Pero karon, ambot. Mura magmortal na mong kaaway ni Alan sila si Flor ug Roger. Nalipay ko nga nasag-o dayon nimo mga schedules sa mo mga practice. Ang sunod kinahanglan nga imo saguhon ang mga pamaagi sa tanan mong practice, Alan. Pagkamutan ko, Timil. Kinahanglan imo yung saguhon, Alan. Mangandam kagyudaan. Dili na to mahibawan ug matag-an nga kanunay ba kitang magkakuyog. Dili na to mahibawan nga mag-unabaw niya ko nimo. Timil. Sige, balik-balik ug basa ka ng tamdanan nga kung gihatag nimo. Wa ko gusto sa mo karong gisulti. Kinahanglang naa kanunay ang pagpangandam, Alan. Kinahanglang naa kanunay ang panagana-daan. Dili dautan ang managana ug mangandam kanunay. Jumil. Sige. Bye, Leo. Usahay batiun ko ang pagalinasay. Dili ko mahimutang nga maghuna-huna ni Flor. Nga naman si Flor. Gabi na lang, pero kauban gyapon ni Leo. Bisan ingon na ko ni Roger. Pero anak na ko si Flor. Kung naya pa si Flor, kanya mabatian ka itong imo karong panulti. Ingnon ka lang gihapong Flor, nga ka-OA baya ni Sixto. Parihas baya ta. Usahay baya, mausap na akong bation. Igsuon ko si Flor. Kung buot hudak hunaon gipasagdan na lang nato siya nga magpasapasa siya nga tulog bisan kinsang laki. Animal kaya niyo eh. Pero bisan tumatyon pa nato mataglaki nga nipahimos ni Flor. Pero sila yung bahin gihapon mo ingon sa si Flor nga sila mo'y iyang gipahimuslan. Sila maoy iyang gigamit o maoy atong gigamit nga ma-untouchable kitang mga silis. Ay, mga langit. Himon lang kining kalingawan ni Flor. Oh, Aljon! Bossing, nana sila. Miyabot lang. Kisay miyabot. Maghimo kog laing negosyo pa, Sixto. Unsa man negosyo, ha? Tulis. Maghimo kog grupo sa mga bantugang tulisan. Higala sundalan kanunay ang uban pa mga sumpay ni ngatong sugilanon nga naguluhan. Cargaw! Nikai! Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Director Algina Bakida, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilos SM, og laing dalit kaninyo sa Soberadyo, Redaksyon Sandar.